Mas okay ang imong dalaan sa convert kay Kwan, spoon. Dire. Okay gyud na dire kay pitara do ha. Kapag na to naging lo na rin diha. Mga ko kay busog pa man gusto magutong Ako kaon. gitungkod nga tabangi ko dere. Gituyo na ako nga dire ka kay. Anda sa gilo ba sana ba? Pamino sa ba? Gituyo na ako nga nganong ni abalhin ta dire. Kay sige kag kamangon atong kuan. Balik ka sa gana, balik ka Ay sa wala gana. man. Ako lang gikuan ba kay nagdepensa lang ko dahil sa akong sarili kay basin og wala na pod ko. Nala mo tukar na pod siya. Mutang gidala ti ka dire kay dire di na gyud niya madumdum. Kodeb dagbag ko na ba ako deb. Dili man okay man sa kuana, wala may problema sa kuana kay siya lang ba basig upuyon kaniya ba nya wala ko na saon ako nala ko sa trabaho mo nang gituyo nako nga dire ta ay lagkalain kay mo adtor man ta dito og sa imong ginikanan og kuan dire lang sa ta kay for safety lang pud para sa imo ha. Ay noon okay man sa dere kay mingaw. Gani kabalo ko nga ganahan ka dire kay gawas nga mingaw walay libog walay Ako saba. deb manangin ko mula ko lakaw ko di ko pwede po Ako dere. problema maglakaw-lakaw ka dire kay wala may mga tao dire may mga silingan dire. Time sa pa. Unsa may panginabuhi natok dere? Kining samtang nang hinlo pa ka diha, matos ako sa gumahan kay tanaw na ako dito og nabay nag-inquire dito nga naping kay at least man lang natay pangita kay ug unsay masabutan namo, di at least natay magwan. Ulay sa ko eh. Kapoy pa man. Layuan na mong dudong dari uy. Asa nakato siya nung karon no? Kulag nakadumdum to siya dari ron no? Pero mas okay kung makadumdum siya kay himingaw na pagbiya ko ato niya eh. Dugay na kayo may kita-kita ako niya ba? Gusto nakato siya ron no? Asa nakato siya ron no? Miss na jud kinako siya ay. Gusto ko makakita sa iya ha. Boss, Oh, man, pwede mangutana? samay. Di pang kukusbituan ng lugar kabantay kag na-transfer dire. Bago sa imong pananaw ba nga niabot. Niabot? Mura mag na ako yung mabantayan na diha o. Asa? Paunahan. Magtiayon? Magtiayon ka to sila basta kay nakapanawag yun ko sila ha. Nasunahan. Sige, salamat. Okay, Walang kuan-kuanon dire. sige. Sige, salamat po. Salamat. Kalata ba nila yung sa mani? Yung mga sagot, mabinis talan. Kapay mga, ang sa mani, pangsangit dari, uy. Oh, Saka tuno. sabi na dito. Asa yung layo Asa mo na puyo, Dapit? Asa yung balay ani? Ako nagdaw, makaanto ka. Di nangutana man ko diha kung nabay bagong transfer na daw. So wala po laing duda kamo gyud. Asa Dapit mo? Tama gid wa skibhat mo na mong balay oh. Mo na mong balay. Mo rin Ay yun. gani kay wala skibhat pag abot nimo swerte kay ka. Tara sulod ta. Ha? Tara. Lingkod. Pero libog po sa ibuhato na kung bakit basig maabot skibhat andre pinakalit ba? Sakpan na sadta. Nah, dako na pong bubutron. Sa may angin na to buhatan ni ay noon. Kabilabol ang mga CR dito sa CR sa CR. Baho kayo. Di lagi. Inibyuhan ko na bagulang tara dito lang takit. Mas delikado talaga masakpan ta. Doon ba siya? Saan ang diri? Hindi sa bakay. Kuha mo lang sige. Hindi na masakpan gibat. Hindi na mapag CR gibat. Baho kayo pa. Tingnan ta. Ang takit. Ay nga. Di Loko. lagi di man otas gibat ri. Kuyog na lang ta ba? Asa man na ta? Kuyog ta. Astrero lagi tagi. Yung abutos gibat makabala niyang wala ko. Mas mukuan pa to. Asa man day sinad to? Ilakaw naping masiguro to or magunsa to nato basta guma to ibisigutan nato diri lang ta.
Ingon ako din mo ba? Upod ba? So, yun. Okay na kayo may ganit na dumduman ta ka. Uy, ay! Grace! Hain ka! Asam tong bayhan na to eh. Grace! Ibangon man ko eh. Ibang ako. Kadali lang pang, nalibang ko, taysa. Unya na, kadali lang. Kalibangon pa kay ko ba? Ulat lang niya, hapit na ni. Ulat lang niya, pangapang. Kalibangon na kayo ko. Sige lang, sige mang. Tiwasa sana, tawag ka lang ko. Inig mo man ka ha. Wato sa kubalay.